Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Ang mga Pariseo ug pipila sa mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem mialirong kang Hesus. Ug namatikda nila nga may mga tinun-an sa Hesus nga nangaon nga hugaw ug kamot. Sa ato pa wala sila makapanghunaw sumala sa paagi nga gitudlo sa mga Pariseo nga buhaton sa mga tao. Kay ang mga Hudiyo god, labi na ang mga Pariseo, nagtuman man sa mga gitudlo sa ilang mga katigulangan. Dili mukaon ang mga Pariseo kung dili una sila makapanghunaw sa hustong paagi. Ni mukaon sila og bisan unsa nga gikan sa merkado kung dili pa nila kini kahugasan. May daghan pang mga sugo nga ilang nadawat o gituman ingon pananglit sa hustong paagi sa paghugas sa mga tasa, mga kulon, mga panaksan nga tumbaga ug mga higdaanan. Busa nangutana kang Hesus ang mga Pariseo ug ang magtutudlo sa balaod. Ngano ba ang imong mga tinun-an wala man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong mga katigulangan, kundili nangaon hinuon nga hugaw o kamot? Sa Hesus mitubag kanila, wala gayud masayop si Isaías sa iyang gipanagna mahitungod kaninyo. Mga tigpakaron ingnon kamo, sumala sa giingon sa Dios nga gisulat ni Isaías, kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Ug midugang sa Hesus sa pag-ingon, gipasagda ninyo ang mga sugo sa Dios ug mao hinuoy inyong gituman ang mga pagtulun-an nga iya sa tao. Ug miingon pagayod sa Hesus, maantigo gayod kamo nga mosalikway sa balaod sa Dios aron lamang matuman ang inyong kaugalingong pagtulun-an. Kay nagsugo si Moises, tahura ang imong amahan ug inahan, ug ang magsultig dautan batok sa iyang amahan ug inahan kinahanglan patyon. Apan kamo nagtudlo nga kon ang usa ka tawo may butang nga iya untang ikatabang sa iyang amahan ug inahan, apan moingon siya, kurban kini nga sa ato pa iya kini sa Dios, dili na kinahanglan na siya mutabang pa sa iyang amahan ug inahan. Niining paagiha wala ninyo itudlo ang pulong sa Dios diha sa mga pagtulun-an nga inyong gipasunod sa uban, ug daghan pang mga butang nga sama niini nga inyong gibuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang balaod o pagtulun-an sa mga tao kasagaran magkasumpaki ay gyud og ang balaod sa Ginoo. Kumusta man sa inyong balay, wa magsumpaki ay ang balaod sa Ginoo ug ang balaod sa tao? Wa. Kana bitang malatusan nimo imong anak tungod kay nabuak ang plato, kay giduwa-duaan, or nagguba ang inyong butang kay giduaan,
balatusan sama na sakto na balaod na sa Ginoo o balaod sa tao. Wa mo magsunod na kana bang makasab-an nimo ang imong anak kay dili mo eskwela kay imo gyung paeskwelahon sama na balaod sa Ginoo o balaod sa tao. O na kana bang moingon gyud ka nga duha ra gyud ka buok anak di na pwede nga mudaghan kay wa na tay ikapakaon wa na tay ikapaeskwela. Unsa man na balaod sa tao o balaod sa Ginoo? Mabright kay mo children no? Mao na pag-inom yung pills palaygit na pabasiktomi na gamiti ginagkondom aron wa na gyud mosunod nga anak kay magkalisod gyud mo og inyo nang buhaton. May kay tana bisan gani ka ng pagpanglimpyo ako kapila ko nalatusan manglimpyos mama sa among balay una kami gikan nagduwa sa silong sakka dayon marka dayong tiil nga ano bang lapukon nga tiil ba marka day sao ka piti dayon kamo di mo kamaong mutabang nang limpyo ko dinhi kamoy tighugaw-hugaw mga animala mo latos dayon ana mao na ang balaod sa Ginoo karong panahon na nag-anam nagyog kawa nay bili sa tinud-anay lang yun bisan mismo dinhi simbahan ba di na tamutuman kay balaod sa Ginoo lingi-lingi alago na imong tupad nagtuman pa na sa balaod sa Ginoo sama anang niingon ang Ginoo ihatag ang tanan nimong katigayunan ngadtos mga kabos pasabot ihog sa kolekta ang tanan pare atong biyuda ba katong biyuda di ba ang tanan ganyang kwarta iyang gihog hoy karon nahan man kita 10% lang di maguna mo isugo ni Jesus ang 10% sugo man na ato mga Hudiyos una nga 10% sugos Ginoo 100% yun tanan ba tanan ang gamiton nga word sa Ginoo tanan manggod nya saman sunod mo na dili na hilom na kana sang niingon ang Ginoo nga pasayloan ang imong isig ka tawo kapituan kapito nya ang meaning anang pito perfect why limit kisa may nituman ninyo anabe na lingo-lingo na sa atong sa atong unang pagbasa Book of Genesis gahisgot man ni sa creation story unom ka adlaw gihimo sa Ginoo ang kalibutan ang katapusan niyang gihimo mao ang tao nya iya pa yung gibutang diri sa atong larawan o kasamahan sa ato pa ang tao nahimong Ginoo dinhis kalibutan. Ngunang ningon siya, kamoy magbuot aning mga kahoy, mga langgam, tubig, bananap, tanan, yuta, kamoy magbuot. Pero wa siya moingon, kamoy angkon ani, kamoy tag-iya, kamoy magbuot, murabag stewards. Pareha ba ka nang moingon, para karon ako diri, ako day tag-iya aning parokya. Pero niingon ang obispo nako, ikay magbuot diha. Pag-adto nako ni Archbishop Palma niadtong Pizza Dos naniud to mingadto ingon ko Bishop di ako'y ihatag nimong petisyon siya unsa man nako nagmeeting manggod mi nga mga assembly sad mi didto parokya mo ra magikapoy sila Bishop aning usab-usab ang pista pistas parokya kaya ang pizza 5 ato man ang giingon na pizza 5 atong pista basta maigog Sabado nya kung di maigog Sabado ang Sabado human sa pizza 5
Nya kon ang Sabado human sa Pizza 5 naigo sa Holy Week adto na sa human sa Easter Saturday ang atong pista human sa Oktaba. Nako, Primero Bishop 2021 among pista Pizza 17 sa Abril. Pagka 2022 Pizza 9 sa Abril. Karon Bishop maigo na sa Pizza 22 gikapoy ang ako mga parishioners Bishop. Siya unya nako di ami petition last Saturday na Bishop. Siya di ba mao man ninyong gilalisan sa una? Nako maobitaw ni pero lalis mis una Bishop. Karon nagkahiusa nami siya approve. Siya pero ato ginibutangan og special decree. Siya good as approved na niha pero tagaan pa ni nato og special kanang decree aron ma-revoke tong unang decree nga atong gi-issue. Ana ba? Mura sige kamoy magbuot dias parokya. Ang obispo ni approve. Kita magbuot. Nako Bishop, wa ra ba ko kapa-approve nimo nga magtukod mi kumbinto? Siya approve. Basta kamule gasto. Ay lang ko gasol-hasula. Di bitaw ako sa akin ko gasol-hasula. Siya approve. Basta kaayuhan sa parokya. Mao na ang pasabot sa Ginoo. Kamoy magbuot sa kalibutan. Basta makaayo sa katawhan. Kay ang tao manggod mo ay importante sa Ginoo. Ang tao ba? Dili ang butang. Mo bitang iyang gimension diri sa atong ebanghelyo nga ang mga ginikanan tahuron gyud sa mga anak. Niya ang tanang kapasidad sa mga anak, kwarta, butang, abilidad adto gyud na ialagad sa ginikanan. Mao na ipagtahod. Pero doon na may usahay magkalalis ang magkaaway ang anak ug ang ginikanan. Mao na nga doon na sila'y balaod nga gihimo para dili na obligadong mutahod ang ginikanan, ang anak sa ginikanan, muingon dayon kining akong mga butang iyanis Ginoo. Tawag nila diri kuno anak kurban. Ana karon dili naman na kurban. Unsa may ato karong style? Private property. This is my private property. Pwede na kong hinginlan ang akong mga ginikanan din sa akong balay kay this is my private domain. Mo na mga ginikanan di nakasod mag-agi-agi na lang sa balay sa iyang anak kay nag-away sila wa magtagdanay. Niamsa na din sa atong parokya gud. Wa di ay. Kusog ang mga tingog. Pero ay mo kabalaka, wara na din sa atong parokya. Tuwa sa nas konsolasyon, tuwa sa nas liluan proper, tuwa sa nas Amos Guadalupe. Mga anak, ginikanan, di na magtagdanay. Nawa na ang pagmahal sa sugo sa Dios. Luoy kayo. Ang mas importante sa Ginoo dinis kalibutan, maogyod ang tao. Timan ha? Mao ang tao. Nya unsaon manato pagmahal ang tao labaw sa tanang butang dinis kalibutan, niingon ang Ginoo, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Wa siya mingon higugmaa imong kaugalingon labaw sa imong isig katao. Makaguba man na. Makaguba na og tao kanang paghigugma sa atong kaugalingon. Ingka unya pa der, tao man ko. Tao man ko. Pero lagi tao lagi ka. Pero wa moingon ang Ginoo nga ang paagis paghigugma sa tao ang imong kaugalingon higugmaa labaw sa uban. Kung dili higugmaa ang uban sama sa imong kaugalingon. Sige lingian na imong tupad. Ing na mahigugma ka nako isip imong kaugalingon na pwede na ko ato mamahaw sa inyo ron. No. Pwede na ko ato higda sa inyong balay. Okay. Gubaon kaya mong balay.
pwede ako'y mo gamit sa imong sakyanan. Kay ihatod na ko ako mga anak sa eskwelahan. Ana. Nyamin ko, ayaw sad, sobra na sana. Patay ka niya. Wa na ka mahigugma sa imong silingan, sama sa imong kaugalingon. Ug maunay, gusto sa Ginoo nga atong koreksyonan. Napagiroy atong kuanay, napagiroy atong ora makaingon ko ba questionable ba? Tungod man ni balaod sa tao atong ang balaod gyud sa tao mamurag importante nagyud kay na nato ang balaod sa tao labaw sa balaod sa Ginoo. Nanglitan magsumpaki maning balaod sa tao kinsa may masunod. Kung magsumpaki ba sama nang mo-approve ang atong departamento sa gobyerno pag widen sa karsada, mga national highway, widening. O di, approve na. Karon na may mga kunuhay century old nga mga kahoy. Putlon, dili. Ha? Ni-encroach mga 2 meters sa pag-widen sa karsada. O saman, putlon, dili. Kana mo na inyong gusto, pero ang balaod nag-ingon kaning mga kahoy nga century old na di na pwedeng hilabtan. Di asa na sa usa ka departamento sa atong gobyerno nga nag-preserve sa kahoy. Nya ang usa ka departamento pag-widen sa karsada. Nya doon na pagyoy role sa usa ka departamento walay obstruction sa dalan. Mubutang ka mo diyag obstruction, gubon ginatanan. Karon kinsa may masunod na. Lagi, tulo naman isla ka buok ron. Kinsa may masunod. Kung dili ka mahigugma sa imong isigkatawo sama sa imong kaugalingon, ang imo ng kaugalingon imong higugmaon para aning mga Pariseo, moingon ka, sige, suway putol, kihagiti ka. Nabiyan ay balaod. Yang mingon sad, unya nakahasol man ni. Nganong nagwiden man sad? Ana. Nya obstruction man ni. Sige, suway putol. Ana. Mo insist na ba? Ako gunang balaod. Ako gunang departamento. Pero mahigog mata sa atong isigkatawo, mo ingon din ta. Dili ba ni peligro sa tao? Yung kapeligro yun. Kay magdagan ka kusog. Masango yung kaning kahoy. Nya nagbawog pag yun ang kahoy. Abot pag yung tunga-tunga sa karsada. Mubo kayo. Magdakag ban, masangit, bungkag yun ang gidani mo. Nangapahak na ko ng mga sangas kahoy diha, tungod sa dan. Wa lang gyapon tagaig aksyon. Nga naman, kay gihigugma ang kaugalingon labaw sa uban. Pero maghuna-huna ka. Ako maghuna-huna man ko. Pila kalibo ang mga motorista nga moagi dinhi, gibutang nato sila sa hazard. Ang thousands if not millions of motorists nga moagi diha, they are in hazard. Nya wa gyud ka maghuna-huna na. Nya di man ta ignorantes panghitabo. Pila naman kabuok ang nangamatay og na ospital kay nangabangga anang ni-encroach nga mga structures or kahoy aning atong mga daan. And it is only in the Philippines sa akong nasuruyan nga mga nasod na arang-arang na ang kahimtang sama ng Singapore, United States, Japan. So igsuroy ninyo dito naabay kahoy ni sod sa daan. Only in the Philippines, Catholic country. Ngayon ana nga mas gihigugma ang kahoy kaysa tao. Kakuyaw ana, kakulba ana. Siyon nang kag masabo diha nya nara imong balay ay nagputla kay ako nang tanom. Di ara mong balay diri. Naapagyoy balay nga ang iyang balay di gyud niya ipagguba. Ambot unsa gina iyang gahom. Taytayan pag yun, tumoy sa taytayan. Ni-encroach o mga 1 meter ang iyang balay. Gihimo pag yung tindahan. Di ko kasabot unsang klasihas kabuot. Ambot Katoliko ba ka na? Ang kuyaw Katoliko?
Nya di ta mutuman sa balaod sa Ginoo. Mao na ang balaod sa Ginoo kinahanglan yung sundon kay ngano man siya mo'y naghimog order, siya mo'y nag-create sa tanan, og siya sad mao'y makadiktar nato unsaon pag-atiban kini. Sama ni atong simbahan kani mga stained glass nindot man na, pero wa dinhi maka yano-yano og hikap or adjust ana ang ga-install mo atong tawagon kay siya may kibaw. Brad Loloy mo ditso di ag tangtang ako ning tarongon pa der. Oh, manong imong nang gitarong di man kay ga-install ana kamao day kana. Siya dili lang wala ganahan ako. Ko kauyon kaya ni. Di pwede adto jud kas naghimo kanang mga sakyanan sama ng inyong mga brand sa sakyanan. Kung Nissan imong sakyanan ini kaguba or ini service ana adto gidas Nissan, ayaw diri ari Toyota kay mga guba gina. Himuon ang Toyota imong Nissan, di ba? Og Toyota adto dito sa Toyota pagpa-service, ayaw dito sa Kia. Himuon ang Kia imong Toyota. Muna kung magusto ka ang imong naong munindot, ayaw dito sa parlor, ngadtos Ginoo. Haron ang Ginoo mo ingon nimo dinhisod ani nga parlor. Pero according to His guidance. Na masakit ka, ayaw dito adto sa doktor. Ingnaw sang Ginoo, Lord, dako naman kay ni akong tiyan ni burot, moadto pa kog doktor, higda na lang. Ay ugma na lang ka kutob. Ug mosuod karon dito, diha pa lang sa emergency daan, 14 na nimong dako ang gasto. Nya ra ba ini kadako sa imong gasto, mamatay ra gyapon ka, dako kay kag gasto, moari ra ba ning kaspari. Muingon dayon namatay gid akong papa pader, pero ang among bayron nun sa ospital 120,000. Dili mal-release ang akong papa. Muingon dayon ko, nganong gidaha pa man sana ninyo? Ugwa pa. Ugwa pa lang utan. Kana bang pamalandong sa dosa Pader na hurot ginamo og kana ganing prinda among yuta kay tungod sa dialysis or chemo therapy sa akong magkaron pader wa na gid may mahimo pader tabangin tawo may makakimo gihapon ay ayaw na lang nagipakimo. Ayaw na lang. Ngano man higugmaan na lang na. Total ang Ginoo nag-andam na magpuloy-anan dito sa langit. Tudluin na lang na unsaon paglimpyo sa iyang sala. Ay na lang pag kimo-kimo. Muna usbon gini nako din ipagsulti ninyo ako, pobre gyud ko nga pagkatao. Wa ko'y kwarta nga ako. Iyan ay sa simbahan ang tanan akong kwarta. Muna masakit gani ko niya. Kimo ang kinahanglan, dialysis ang kinahanglan para lang ko mabuhi og dugay-dugay. Ayaw gina ninyo buhata. Gusto kong modritsog kamatay. Nya kung naamoy budget ana para pagpaterapi og unsay nga na dialysis og kanang 5 katuig, 4 katuig, 3 katuig, itotal ng tanan o gusto mong modonate para ako nya ipalit na lang nag-slot kung asang parokyaha ang dunay angay tabangan. Dako na ng badsita dialysis kada simana katulo nya tag 5,000 labing minus magasto 15,000 kada simana i-times nag 5 years pila na dako kay na ug itabang na ninyo ana mga wa ka eskwela kana mga balay nga wa matukod inyo nang tukurag balay kana nindot kay na nya ako pasagdi ko diring manghubag ning naong manggawas ni mangliki ni akong lawas dinhi sa kasakit hangtod mamatay kay mas nindot na nga reparation para sa kalibutan. Ganahan kayo na. Di ba? Nindot no? Duko-duko mamudiha. Nga naman, ikapadir higugmaon man ka ang tao o lagi, dili ang akong kaugalingon ang uban, higugma sama sa akong kaugalingon. So kung atimanon ninyo ang simbahan, lipay ko ana. Kung ako inyong atimanon niya, inyong hutdon ang kwarta sa simbahan para nako, mag-uol ko ana. Nawa na siya. So pamalit mong slot, aron matukod na atong kumbinto.
bahala mga matay ta. Di ba? Kay ang simbahan mas importante kaysa atong kaugalingon. Kay ang simbahan mao'y moamping ug muluwas sa atong kaugalingon. Nindog ta mga simbahan.